Hello mga ka-LC. Okay, karon maghimo ta og fried chicken gamit ang coconut crumbs. Okay, mao ni siya ang coconut crumbs. Okay, natay link sa ubos kung saan paghimo ang coconut crumbs. So, let's start. Okay, first, akong ginapabukalan ang chicken for 10 minutes only. Okay, asin, then my favorite spices. So, naan sa inyo sa nga spices inyong gibutang. Usually, ako asin o oregano, okay? Para mawala ang baho sa chicken. Nakatong medyo feeds bitaw, labi ng poultry chicken. Okay, 10 minutes lang nato siya pabukalan, no? Kay para dili ma-overcook ang chicken. And then, para later on, iniprito nato, juicy lang yapon sa ilalom. Okay, ready na atong chicken. Then, ato nang haunon. And then, set aside. Okay, set aside po na to ang chicken broth kay magamit pa man ni siya. Okay, next is maghimo ta sa breading mix. So, mauna ni atong coconut crumbs. Okay, mga 4 to 6 kakutsara. And then, sagulan lang na to og asin. And then, mga spices. So, naara nimo kung sa mga spices ang imong isagol. Again, usually ako oregano og paminta. Okay. Kani siya, Spanish paprika. Guwapo ni siya para medyo orange or red ang dark orange jud ang color sa atong chicken skin, inigprito niya. Ayun, paminta dayon. Okay, mix lang dayon nato aron ma-incorporate ang spices sa coconut crumbs. Okay, next, duha ka itlog dayon asin. Okay, mauna nita siya ang atong first coating sa chicken. Okay, ato dayong slicean ng chicken padulong dito sa bukog kay para ang mantika or ang breading mix sunop jud kaayo siya sa chicken. So, as you can see, half cook pa na yung atong chicken, medyo na pa siya yung dugo. So, mo ni purpose nato sa pagkat aron musunok jud ang oil iniprito niya. Okay, so mauna ni atong first coating. So dili nato ginasunod ang first o second coating, no, kay para mo ma-absorb jud sa coconut crumbs ang basa ang panit sa chicken nga medyo moist pa. So medyo uga-uga na to atong first coating, sunod second coating, same ra gyapon ang mixture sa breading. Okay, ready na siya. And then, ang atong mantika, i-preheat na to. Kanang muinit na kaayo siya. Mailhan ni mo na init na kaayo kay kung lunuran ni mo siya og asin. As in, makuan jud ang asin mo. Bukal jud siya. Okay, then, kung init na kaayo, ato na yung i-low down ang heat. Then, ilunod ang chicken. So, and then, ato na yung bali-balihon aron dili overcook ang side. So, makita nini mo, dali ra kaayo mo, golden brown ang breading mix. So, inani ang characteristics sa sa coconut. That's why giluto na to daan ang atong chicken ganina aron kung luto na ang atong skin sa chicken, sakto ra po dayon ang sa ilalom. Okay, mo na ni siya, no? Luto na po din sa ilalom atong tilawan. Kaya atong i-check, okay ang panit, no? Crunchy siya. And then, ang unod, atong tanawon kung dry ba siya or luto. Okay, juicy kayo, no? And luto kaayo siya. So, that's it. Thank you mga ka-LC. Thank you for watching. Bye!